PRPS2. Payo Plus Herbal Capsule, ang kapsula nga makatabang sa atong mga panlawas. Maayong pagpaminaw mga pangga, ani-ana ang hisgutanan kabahin sa pag-angkon og maayong panlawas. Nga hatod kanato sa Payo Plus Herbal Capsule nga ginama sa Harvest Race. Atong pagahisgutan mga pangga kung unsa kanindot og kabaayo sa atong panlawas ug kung unsa kaimportante ang pag-inom sa Payo Plus Herbal Capsule matag adlaw. Gikapoy ka na ba sa pagdala sa imong balatian? Daw halos mahurot na ang imong mga kabtangan gumikan sa imong balatian. Ayaw kawala sa paglaom, kay aduna na'y tubag ang imong mga pag-ampo sa kahitasan. Nasayod ba kamo mga kaigsunan nga ang pagkaon og prutas ug gulay matag adlaw dako ug ikatabang sa atong panlawas? Matod pa sa Department of Health ug WHO kun World Health Organization, haron malikay kita sa free radicals, gikinahanglan nga mukonsuma kita og prutas ug gulay matag adlaw. Haron usab malikay sa mga sakit ug balatian nga posible natong ikamatay. Apan matod pa sa pagtuon, mas dali nga maabsorb sa atong panlawas ang sustansya sa prutas ug gulay kung isabay nato sa pag-inom ang Payo Plus Herbal Capsule. Gumikan kay ang Payo Plus Herbal Capsule, aduna kini mga sangkap nga epektibo nga makaayo sa ato ang panlawas. Sama na lamang sa mangustin, ang santon og anthocyanin nga makuha gikan sa mangustin, giila nga adunay anti-cancer properties. Ang sakit nga cancer nga gikahadlukan sa kadaghanan, gikatala nga adunay 96 ang nangamatay batag adlaw, gumikan lamang niining sakita. Apan kung batasano nato ang pag-inom sa Payo Plus Herbal Capsule matag adlaw, malikayan nato ang pag-angkon sa sakit nga cancer. O kaya niini nga ikontrola ang blood sugar level sa mga dunay diabetes. Dako usab kini og ikatabang, labi na sa mga dugay baayuhan og samad og kanunay na lamang nga makaangkon og impeksyon. O sasab sa maayong sangkap sa Payo Plus Herbal Capsule, kini mao ang flaxseed nga taas sa omega-3 fatty acid. Kung aduna kay problema sa imuhang kasing-kasing, importante gayod ang pag-inom sa Payo Plus Herbal Capsule. Haron usab nga ma-flush out og makuhaan ang mga nakadeposito nga bad cholesterol sa ato ang mga artery, labi na og dili kahingaon og gulay og puro na lamang taas sa cholesterol ang imong ginakaon. Idugang pa ang dili mabiyaan nga bisyo sa pag-inom og ilimnon nga makahubog, ingon man ang pagpanigarilyo nga hinungdan usab sa pagkasunog sa water level sa atong panlawas. Og dili lang kay kana, kay ang Payo Plus Herbal Capsule adunay perfect combination sa turmeric og black pepper. Ang curcumin nga makita sa turmeric nga adunay antioxidant, anti-inflammatory, antibacterial og antifungal properties, mas dali nga maabsorb sa atong panlawas kung sabayan kini sa piperine nga makuha sa black pepper. Kung ikaw nagaantos sa arthritis, asthma, type 2 diabetes, cancer, neurodegenerative diseases, sama sa Parkinson's disease, cardiovascular disease, o uban pa, kinahanglan nga batasano nato ang pag-inom sa Payo Plus Herbal Capsule. Kay ang mga sakit nga sama sa atong nahiskutan, wag tangon kini. Pinaagi sa pag-inom sa Payo Plus Herbal Capsule. Haron malayo sa sakit, mas muhimsog ang panlawas og mulahutay matag adlaw. Mag Payo Plus Herbal Capsule. Ang Payo Plus Herbal Capsule mapalit na sa inyong mga suking butika. Aprobado sa FDA.